Sa video sa CCTV, yano lang kayong misulod sa Kidapawan City Overland Terminal. Dis oras na sa gabi kining duha ka mga lalaki nga nakasuot pa og kalo ang usa. Miagi kini sa walk-through scanner sa terminal. Sa laing anggulo sa CCTV, makita ang mga suspitsado nga kunuhay natulog sa lingkuranan. Taod-taod, may mata kining nakasuot og kalo nga suspect ug nanghiwid pa. Apan, pasimple lang niining gikuha ang bag ni Berino Sumin Jr. nga gibutang lang sa bangko. Dayon giduol sa suspect ang iyang kauban nga natulog kunuhay sa folding bed ug gipukaw dayon simple lang nga nanibat gikan sa Cotabato City ang senior citizen nga mopauli na unta sa Arakan, Cotabato Province. Apan nagabian maong sa terminal na lang kini natulog. Pinagi sa social media gipaamping ni Monica Parinio Sumin ang anak sa biktima nga dili magkumpiyansa hilabi na kung matulog sa terminal. Sumala niini naisulod nga 3,000 pesos, cellphone, mga ID ang gikawat nga bag sa iyang papa. Na record na sa kapulisan ang panghitabo. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.